Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Gikan sa Planggana, paingon sa Romanya, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, kisi-kisi, mudugo pag yun. Ang punga, baw. Kaya pala mo gala nga, dagan kayo niyang pasanginlan kung magpungaw ba. Naiuban, may nga, kasing-kasing na. Naiuban, may high blood na. In town, Santa Cruz, Tigos, may gala. Kadaghanan sa imong sa mga pasyente nga nagapunga may gala karong mga adlaw may gala dili related sa kasing-kasing. Wala siguro mo ka-realize nga ang pag-quarantine nato og almost 3 months may gala nga way gawas-gawasay, ilang katulog, sige kaon, walay exercise, walay pressure, walay stress sa trabaho. Ang pinagyud ka common nga magpunga mo. Naingon po mga dok, lahi, nagyod kayo na sa imong istorya sa una ba. Ang punga mahigala, sa katong gibati labaw na itong mga athletic, sa sugod sa quarantine sa COVID, di ba? Labaw na itong mga athletic, mga astig kayo, mga batanon, wa man na sila punga-punga, mga tiguang na pungahon. O tiguang, hinuon, mahigala, daghan yung pasanginlan, kasing-kasing, high blood, asthma, diabetes, halos tanan, anemic, way katulog, way kaon, daghan kayo mas pasanginlan. Pero kamo nga batanon ba naminaw sa ako, dili sa radyo sa DXUM, sa YouTube, o sa Facebook, kung asa ba mo nakadungog sa ako sa internet, ang mga batanon gapunga po mahigala. Ang punga sa batanon, lahi. Lagig kayo ang punga sa tigulang kay ang batanon, way rason nga nung magkasakit siya kasing-kasing. Unless, of course, na siya rheumatic heart disease bata pa. O kung di ba, na siya gibati nga lain. For example, mga sakit nga lymphoma, leukemia, na daga pa kayo may gala mga sakit, mga blood disgraces, mga sakit sa dugo. So, dili mo mapasanginlan kaning mga butanga, kaning mga sakita kung bata ka pa. Ang unang mahitabo may gala kung katong pag-quarantine nato, abi ninyo guway na hitabo kay lami man kayo. For the next 15 days katong nag-quarantine ta, ang atong kasing-kasing kay wa na may load. Di na mo mangligo, di na mo magdagdali pa sa opisina. Pag-abot, mananda pag yung labaw, mag-labor, kung labor mo, daghang kayo magtrabaho. Di ba? Di katibukan sa adlaw, lihok imong muscle, lihok imong bukog, lihok imong utok, labaw na imong kasing-kasing. So, ang dagan sa ang inyong kasing-kasing atong panahon nga wa pa nag-COVID may gala. Mudagan siya tag 90 to 100 beats per minute. Mao na siya ang normal sa batanon. Mabot pa nga siya 110, 120 samot na kung mga sa bugat, way labot mo tanaw og chicks nga gwapa, wa tay mahimo ana kay mopaspas pa mo kasing-kasing. So, normal din na sa iyang ang iyang kasing-kasing mubumba og 90 to 100 beats per minute. Sus karon kay di kalit na mag-quarantine. Uyo sa balay. Di pa gani maligo. Sige lang tanaw TV o sige katulog, hayang-hayang, way buhaton, sige cellphone. So, ang iyang kasing-kasing sa batanon muhinay pod. Usa bay kinahanglan mo paspas ang kasing-kasing may gala wa man sige trabaho, dili man siya mangusog. So ang kasing-kasing muhinay siya. Mo gyud tendency sa kasing-kasing nato kung di na mo tagaan ni mugload, mubaba na siya gikan sa 90 paingon sa 80 pagkaabot og 45 days may gara. Mabutan na siya 60. So ang katong batanon, wa di siya kabalay kay higda-higda lamang siya. So panahon na may gala nga mabot na siya og isa ka bulan og tunga. Maka-notice man na siya nga muhangak siya mulakaw lag ilala ka steps mo. Mingon na siya, oy, unsa man ni? Musaka sa hagdanan. Di kaabot og ikaduhang ang ba. Muhangak na. Mangitom ng pananaw. Usay pag yun, mingon sakit mo na kung dughan. Pero sa tinuod may gala, dili to kasing-kasing ba? So, kadaghanan sa mga batanon nga ni makaingon dahil ay kasing-kasing siguro ni kaya kung mama sa una ingani man nakataki kasing-kasing pero sa tinuod dili gud may gala. Ang kasing-kasing once nga wala siya stress, wala siya physical activity, ang kasing-kasing muhinay pog deliver og dugo.
ang pinakadako gyud nga lugar nga makuhaan og supply sa dugo may gala ang atong utok. So once nga dili maayo pagka-supply sa dugo sa atong utok, ang may tabo gamay lang nimong lihok, mutindog lang kagikas katre, kundi ba mulakaw kag layo-layo, masig pila lang ka steps, muhanga ka. Moingon ka sa imong sarili nga, naunsang tao niyo, di mo kumsigarilyo, di mo inom, di mo sugal, walay babae, lalaki lang. So, ang batanon mas lisang na may gala, madtog cardiologist. Unsa may buhaton sa cardiologist may gala kay ngita ka na sakit kasing-kasing. So, ipahimo ECG to the echo, moingon pag siguro nag-arteriogram ka o CT scan, daghang kay ipahimo sa imo pero sa tinuod wala kay sakit ba? Kay paggawa sa atong mga resulta sa laboratory, moingon man yung doktor nga wala kay sakit dok. Wala ni mang good niya gi-consider nga ang kasing-kasing mo hinay gud kung walay stress, walay physical activity. So, pag abot sa panahon may gala nga ingana na mo, daghan na kay inyong pasanginlan. Basik nagsigarilyo magud ko sa una o unsa ba, pero sa tinuod ang imo ra gyud sa imong lawas ra gyud nag-adjust sa imong sitwasyon. So, unsaon ninyo pagkahibalo nga batanon na mo? Unsaon ninyo pagkahibalo nga dili kasing-kasing? So, tan-aw mo sa salamin. Kaya daghan man laing rason nga nung magkuan ka, mapunga ka. So, tanaw nimo sa salamin imong naong, luspad gani ka, oy. Nay problema, dugo. Tanaw sa pulso. Ang pulso ninyo moabot og 60. Unya pero kusog. Kusog ang pulso. Kamong mga di pa kay balo mo gunit sa pulso may gala, gunit mo sa pulso ron. Tibok kalibutan. Gunit mo sa pulso kay kung wala mo kay balo ana may gala, daghan kay mga sakit nga mahibaw-an nimo sa pulso lang. Kung di pa mo kay balo mo gunit sa iyong pulso in taon, gunit mo sa pulso ninyo karon. Kamong diha sa nga naglingkod naminaw sa ako gikan sa Digos Pay sa Trinto. Kamong nasa YouTube nga nagatanaw ani gunite inyong pulso. Ang inyong karakter sa inyong pulso dako kayo siya og substance kung hibaw-an niyo unsay inyong sakit. So, naglingkod na mo. Huwag labot lang itong libang kay lahi man ang pulso sa nalibang kay mupaspas man. Masigwa mo kay buluan. So, kanang naglingkod lang mo, o namahaw ba mo, gunit sa pulso. Ang pulso nimo nga normal, ikaw ray makibaluan na. Unless, of course, yung doktor ka. Pero, gunitin ninyo inyong pulso, may baon ninyo siya nga full. Unsay pasabot sa full nga pulse. Full nga pulse. Ang pasabot ana nga bulukso. Bulukso ang inyong pulso. Glug, glug, glug. Muna siya, makita nimo nga, kanin siya, ay normal ni nako. Ano ni akong normal. Pag weak gani ang imong pulse, meaning sa weak, na normal ang kadaghanon, 80 beats per minute o 70 beats per minute, ang iyang paglukso may gala, kamuray makaibuluan na. So karon pa lang, normal may gibati, guniti inyong pulso. Makaibalo mo nga weak gani siya, weak ang iyang pulse pressure, mo na gitawag sa medical term, pulse pressure. Weak gani siya, kasing-kasing na siya. Kasing-kasing na siya. Kung kusog pud kayo inyong pulso, nga bulukso na gani siya, ay, duha na kapaktor may gala. Number 1, high blood ka. Number 2, naay problema sa dagan sa imong kasing-kasing. So, balik yapon sa kasing-kasing. So, pulso pa lang na may gala, may bawaan yun nga naay problema ang kasing-kasing o high blood. Ang high blood, may bawaan man ninyo kay mutaas man, masakit man inyong tangkugo. Kung kasing-kasing yun, mudugot inyong dugan. Pero kung bata pa mo, normal gina siya yun. Normal gina siya. So, ang pulse pressure, muna yung makadetermine kung unsay rason ganung punga mo. Pag normal inyong pulso, normal ang full pulse, pulse pressure, normal po ang dagan, nagpasabot nga, punga lang mo tungod sa walay trabaho. Okay. Mupaspas gani inyong pulso may gala, gikan mo naglingkod, gigunitan niyo inyong pulso, mukalit lang magtindog, mukalit lang siya kawala may gala ba. Di ba mabati man mo ng pulso ng blog
blog, blog. Mukalit lang na si kawala pagtindog nimo, ay. Muna gitawag orthopnea sa medical term. Orthopnea, O-R-T-H-O, orthopnea. Pasabot ana nga dili maka-coop up og bomba imong kasing-kasing para sa iyang kailangan nga dugo sa tibuok lawas. Unsa may pasabot ana? Tay pa kay lisod kay ni sa i-explain kung dili medical ba. Ang kasing-kasing man nato mag-agad sa imo activity. Unya, pag dili siya makabantay sa imong lihok, kay wala lagi exercise, wala lagi gihimo, makulang ang supply sa dugo dito sa imong utok. So, pag kulang ang supply sa dugo sa imong utok, may kay tungod kay wala ni bumbag mga imong kasing-kasing, wala ba ka response dayon? Wala ka kana bang nakinahanglan dugo imong utok kay ditindog ka, wala may response imong kasing-kasing dayon. So, lipong. Ngit-ngit pananaw. Usay gani, masakit pa imong dugan. Pero dili na siya atake kasing-kasing kung bata ka pa. Pero tigong na, lagi posibilidad nga nag-atake kasing-kasing kaya nikalit kag tindog. So, mauna siya ang punga, sugod sa punga sa batanon may gala. Kung maglakaw ka, so, gunit ka sa pulso, niya, nakaisip ka nga mag-exercise lang ka, lakaw ka, so pila lang kay steps 2 nangitom na imong pananaw, gunit sa pulso. Pag mawala ka na imong pulso may gala, murag mo gamay ba, lingkod yun din tao nung adoy, lingkod yun siya yun, kay pag di ka mo lingkod na tumba ka ba. Kanang pag lipong nimo mangitom imong pananaw, kulang ang supply sa dugo sa imong utok tungod kay wala ka response, wala ka reflex, wala ka response ang imong kasing-kasing sa demand sa dugo sa imong utok. Kay ang dagdan sa atong kasing-kasing may gala, mubumba lang na siya kasi nang wa kay gibuhat, mubumba siya normal. Blog niya ang deliver niya mga 1 litro ka dugo lang sa tibuok lawas Unya kay mo tindog man ka, manggahi imong tuhod, may pa imong tuhod kay mo gahi pa, manggahi imong muscle sa imong legs, Unsa ditabo, ang dugo na supply dito sa imong mga muscle, ang imong utok nakulangan. Pag mo kalangan og dugo imong utok may gala diha na, malipong ka, mangitom imong pananaw, og dihiri ra kutob sa dughan ang imong ginhawa. Munay gitawag og puga. Karon, usaon mo nato na kay kadaghanan sa inyo namalik naman sa trabaho pero sigurado gyud karon may gala nga kamo musaka lang mo og kagdanan tuwa, mangitom na. Maglisod na ginawa, muundang sa kay para maka-recover sa kwan, urang kalipong. Mura gina siya. Resulta sa walay trabaho imong kasing-kasing. Karon na nagsugod na mong trabaho, matingala lang mo nga nawala man dito akong lipong-lipong. Pero kana siya may gala, mali na siya kay gidritso ninyong trabaho ang inyong lawas, wala ninyo gi-prime, Kung sa cellphone mo na may gala, wala ninyo gi-reboot. Kung kasabot pa siguro mo mag-reboot sa cellphone, no? So, ang atong lawas, kinahanglan siya reboot. Gikan sa, sige higda, sige lang, lingkod-lingkod, way gibuhat sa tibuok quarantine, i-reboot nimo siya, kung saan man pag-reboot may gala. Ang kasing-kasing nato, mo-adjust gina siya. Pero kung dugay siyang wala nagtrabaho o kanang paspas yun, regulus, kung yun kay paspas yun kay nga trabaho, para sana magtrabaho mo mag-labor, di na siya maanad nga, bukalik siya, pag tindog di mo, reflex din na siya ng paspas yung bomba. Imo siyang hinahinayon nimo siya og trabaho. Ang unang mahimo ninyo nga nakagala lakaw-lakaw. Panahon nga medyo malipong na mo, mangitom ninyong pananaw lingkod. Sunod, lakaw na pod. Usually, mag-count kag mga 10 seconds, 1,001, 1,002, 1,003, 1,004. Pag abot mo sa 10 seconds, medyo mo clear na iyong pananaw. Mawala na itong pag-itom iyong pananaw. Sunod, mo normal ang imong pagginawa. So, imong buhaton mo lingkod ka, so medyo malipong na ka, lingkod, tapos ginawag laon. Nya count 10 seconds, aya ka mo tindog pagbalik. Hantod nga makaabot ka kag layo-layo nga lakaw, aya na pud ka musaka og hagdanan. Musaka og hagdanan para ma-adjust gid ang imong kasing-kasing, mo response gid dayon sa requirement nga dugo, blood pressure o volume sa imong dugo. Pag humana na may gala, ay naman mag-jogging-jogging, mag-weights, mag-gym, kung sa pay buhaton ninyo, kung
gusto gyud mo mag-exercise. Ha? Kay ang may tabo may gala kung kaliton ninyo ang kasing-kasing nga walay priming, wala niyo giribot ang iyong lawas, ang sunod ana maangil ang kidney, maangil ang imong atay, maangil ang imong buga, ang imong baga may gala. Kadaghanan sa inyo nga kaliton ninyo trabaho, nga wala ninyo gi-prime inyong utok, inyong kasing-kasing. Muubo mo ba? Ang problema ng ubuha may gala kay kadaghanan ra bagyo sa inyo, mamalit tayo ang Roxol, carbocysteine. Natural reflex na sa imong lawas may gala. Muubo ka. Unsa man ang ubo kung for example naplipong ka na, indo nang itom na imong pananaw, nya muubo ka. Kana siya normal reflex sa baga nga iyang tagaag pressure ang iyang katibukan sa baga para mukusog ang dagan sa imong dugo pa imong balik sa kasing-kasing. So kung dili ka kasabot ana, siyempre, pag man sa physiology man may gala, so dili gid mo makasabot ana. Kung dili mo makasabot ana gyud, ang may tabo sa inyo, magkadugay, magkataas ang imong palong. Nga palong imong paminaw, imong pananaw. Kay naay panahon may gala atong utok. Kung maingon naunsa man niya kung amo, nga malipong naman sa iyang himuon, lipong mo nakadaan nga wa pa ka nitindog, so naglingkod pa ka, naghigda pa ka, malipong na ka. Mao na siya may vertigo. Daghang kay ng mga madto mo sa doktor, tagaan na day mo bitahistin kay nalipong mo. Ang kinahanglan lang mo ta ato, gi-prime lang nimo, ginahinay nimo imong lawas, mo adjust. Wala tambal. Wala gyud siya tambal. Kung magsugod nagag-inom og bitahistin may gala pang anti-vertigo, unsa ni tabo? Imong giputol ang natural reflex sa imong utok sa trabaho sa imong kasing-kasing. So for example, naingon ang kasing-kasing nga, bubomba lang ko og kuan sa sinta. Baski bahala lang kang singgit kaya utuka ka. Di, way supply sa dugo. Unsa ni tabo? Malipong na ka, sige na kalipong, Ang sunod na magtingog na imong dalunggan ba? Mao na siya ang rason may gala nga ang atong lawas sabton gyud niyo kung unsa inyong gibuhat. Makasabot bang gyud mo? Isa na sa pagtanaw sa pulso. Kung pagunit niyo sa inyong pulso mawala lang kalit. Pagtindog ninyo kalit ug kawala ang pulso ay. Wala naka-adjust sa imong kasing-kasing diretso, reflex. Kinahanglan tabangan nimo siya. Hinay-hinay tagaag trabaho. Antod nga pag mulihok lang kagamay, bumba na siya babinta, 100 bug. Kay mo supply og dugo. Ang problema po daw kay gala, kung di mo makarealize ang kanang kasing-kasing kung magbutbuot po. For example, nagsugod na maglakaw. May na. Matingala mo ba nga paglingkod ninyo, di man mo hinay akong kasing-kasing, naunsa man siya. Mo na po dang palpitation na gala. So, unsa may kinahanglan? Wala. Mo lang i-adjust imong kasing-kasing. Adjust na siya nga palpitate man siya inganing orasa, bulingkod sa ko kadali Ginawag laom, mag-exercise akong tiil, lihok-lihokon lang nako, akong kamot, lihok-lihokon lang, pato mga calisthenics akong gitulo, Kay maanad man na imong kasing-kasing, si amo nagtrabaho na, so bumban sa ginahinay, pag dili kay kusog ang kailangan nga dugo, mahinay po siya, maka-adjust na siya ba? Muragog ka ng akselerador sa sakyanan, maka-adjust na dayon siya. Kaya ang reflex sa atong kasing-kasing may galagikan sa utok, paingon sa pinakagamay nga ugat dito sa imong tiil. Pag magkulang og supply sa dugo sa imong kumagko may gala, muingon na siya, businggit na siya kasing sa imong utok nga, Manoy, ang supply sa dugo diri sa akong lugar kulang. Banduy ka si kasing-kasing nga nganong tinapulan man na siya. Bingon po ang ang utok nga, oy, kasing-kasing, trabaho. Trabaho niya ang kasing-kasing niya, makalimot man yung utok may gala nga, trabaho niya baayo ang kasing-kasing, makalimot siya adjust sa paspas kasing-kasing, dito na, palpitation na mo. Kung konsulta mo ang doktor nga, dili mo makasabot sa akong ginaistorya, discussiyagin mo ba? Kay, palpitate ka, taga-akag tambal. Muhinay mong kasing-kasing, taga-akag tambal. Malipong ka, taga-akag tambal nga, dili man na sila kinanglan, tambal may gala. Wala kinanglang tambalan na, dili po luy, dili po, unsa pa na inyong buhaton, wala
i-timing ninyo yung kasing-kasing. Parehagod sa kuanggot, parehagod sa sakyanan, parehagod sa cellphone, nga inyo siyang hinay mga niya kung cellphone, no? I-remote na ito ni. Kundi ba, palungon sa. Kundi ba, na may rocket kagamay diya sa inyong cellphone, ay rocket, tundok at i-click na ninyo, paspas man ang inyong cellphone, di ba? Huwag yapon ang kasing-kasing. Huwag yapon ang utok. Ang atong lawas, nagdepende sa reflex sa atong katibukan system sa atong body, may gala. Daghan kay mga tambal nga dili kinahanglan inomon. Labaw na gyud sa kasing-kasing. Daghan kayo. Moadto mo og doktor, mo complain na gani mo sakit sa dughan, punga, lipong, dito na, manggawas na ng aspirin, clopidogrel, mga statins, simvastatin, manggawas na diha. So daghan na kay inomon. Paggawas din mo sa clinic sa doktor, ato na nakay inom tabletas, samantalang kinahanglan naman ka mag-reboot, mag-adjust sa imong kasing-kasing mga labaw ng bata ka pa. Sa tigulang, lahi, kinahanglan gyud ka magpa-laboratory. Alaman, gamay lang lihok sa tigulang, naday problema, clog na iyang ugat sa iyang kasing-kasing. Di ba na nimo makita sa bata pa? Kung ano mang manginom kag daghang kay tabletas kung bata ka pa. Below 50 may gala, di gyud nyo kinahanglan og mga tabletas pa. Wala gyud. Pasaan ang musakit inyong lawas, magbalik mo exercise, kung patanon pa ka, wala mga rheuma, mga arthritis, sakit-sakit sa mga tuhod, mga nga dagan na gano'n, di mawala man. Pero sa tigulang, di na mo pwede himuon. Kay daghang kayong rason, nga na, maging nga na siya. So, kamo mga tigulang, gulat mo nga mag-istorya ko about aning mga unsaon inyong lawas nga mo adjust mo ba sa inyong pagkatigulang. Wala pa ko nag-istorya ni sukat-sukat sukat 2004. So, kamong laminaw karon, swerte kayo mo, kay nakaisip ko nga, isa kani sa mga problema karon sa kalibutan may gala. At tambakan mong tambal pag manon. Ano mo sakit usahay lagi. Makaisip ko ba nga na conspiracy ani ba nga taga kay mga matay. Wait, ang tambal ibis maayo samot hinuon. Usay makaisip ko ana ba kay daghan ang kumikita nga di man maong tableta sa gihatag. Tambakan og tableta sus in town kaluoy. Wala sila makaon, tabletas na lang. Saon mo na siya. Pero dili gyud sa necessary nga medications ba. So pag mupunga gani mo, batan-on mo below 50 years old, ayaw mo paghunaw ng kasing-kasing. Basig nag-a-adjust lang inyong kasing-kasing, nag-a-adjust ang inyong lawas sa walay trabaho. Sa labaw na ito, nag-quarantine ka peting tugayan na ito. Nag-quarantine. So, tanaw na yun. Gunit sa pulso, lihok gamay, tanaw, asam ni siya nga nung malipong man kung ano mang itom, kung pananaw nga ano man nga maglisod man kung ginawa. Siyempre, i-consider po rin yung garilyo ba mo, nabang may sakit kasing-kasing sa atong bata pa mo, na may high blood o sabay laing mga sakit, inyong i-consider na siya. Timbang-timbang nga, probably sa akong sakit din sa una. So, mat ka mag-doktor. Pero kung wala may mga sakit, 85% sa population may galaw ay sakit ba? Kung nga namang dato, kung mga drug companies, kay tungod sa inyong kadlok ba nga, mainom dire, daghan kay mga supplements, ipag-inom, na ako'y nakita pasyente may gala nga nagainom og supplement tulo ka buok. Ngutan ako sa doy. Ano inom man ka na? Ingon man gud akong kumpare nga makapagmusog ni Santa Cruz Ligos. Mao lagi. O di pagbalik sa ako 1 year later, dialysis na. Mo na dakong problema ron may gala. Ngano mga daghan man kayong dialysis patient karon? Kay sa una nga 1980s wa ganit. May gani nakakita ko uremia, kailangan o dialysis sa isa ka buok sa isa ka tuig. Sa una, unsa may diferensya atong 1980s karon tungod kay magbuot-buot mong mong tambal. Gahapon, gihotoy, unsa may gihimo inom og limonsito kada ubo imong limonsito. Wala ba mo kay balo nga ang limonsito makaubo? Luya, nagsikig ugom og luya, ano man ugom og luya na? Karat magud akong tutunlan ay Santa Cruz Ligos kanang luya mo na siya makakara sa imong tutunlan. Tiaw, imbis sinuong way problema, ang samot na. So, niadto na kung limonsito may gala. So, bunga, dili kinahanglan og tambal kung bata ka pa. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Gwapo kay ning pagutana may gala. 0917
247-1415. 69-year-old babae, Davao del Sur. Wala akong sipon at ubo, pero pag nahiga ako, may nararamdaman akong tumutulo sa lalamunan from my nose. Ano po ang gamot? Ano po ang magandang vitamin para sa edad ko? Wala gyud mo kadungog sa ubang doktor nag-istorya og post-coanal drip. Kaya ba lumamigala nga ang post-coanal drip? Mo na siya ang iyang ginasulti nga mutulo sa iyang tutunlan nga wala man siya ubo kay sipon. Wala siya ka-realize nga ang katon ni tulo sa iyang sipon gikan to sa iyang sinusitis. Dili mo siponon. Kadaghanan sa mga chronic sinusitis nagpuno nakigplema sa ilang mga chamber diri sa mga sinuses, mao na nga makinagway sipon, way ubo, mutulo tong mga plema dito sa likod sa inyong tutunlan. Muna gitawag post-coanal drip. Karon, pag magkonsulta mag-ubo, ay maingon mo sa doktor, giubo ko dok, ay wa na. Kung sa'yo tanaw nila, kung tanaw man galing sa tutunlan, kadaghan mo diretso stethoscope sa dugan. Dili makita ang rason, ang usa ka rason ngano nga muubo ka. Ang post-coanal drip, mahigala, muna sa main pinakadaghan nga rason nga nung mag-ubo ka, paghigda nimo sa gabi. O ang tabletas, ordinaryo ra gyud kayo. Pwede mo inom og Neosip. Pwede mo inom og Sudafed. Pwede mo inom og Decolgen. Kaya ang importante nga mauga ang plema sa inyong sinuses. Kay katong pag sinusitis ninyo mga niaging tuig, dili man tumaayo mga higala. Padayon na siya himog plema sa imong chambers. Ang sinus, pasabot ana chambers. Chambers dili sa inyong ibabaw sa mata, chamber dili sa ubos sa mata, mo na sila sinuses. Pag ma-infection, gitawag og sinusitis. Maghimo na sila plema hangtod, wala na siya kahumanan. Mo bitaw na siya kung musakit ng inyong chamber, ang inyong sinuses, duha ang himuon sa doktor, bombahan, o kung di ba, operahan. Kung diri sa ubos sa ilalom, sa inyong mata. Kaya pwede man na siya maabot. Pero kung diri sa agtang, wala. Dili na maoperahan, magsigi lang gina siya og plema. Muna gitawag chronic sinusitis. Kung naamoy nga na, di na kinahanglan operasa. Pwede mo manginom og Decolgen, dayong higda. Mainom og Sudafed, mainom og usabay mga para sa sipon. Sa gabi dili sa adlaw. Kay wala man mo gisipon sa adlaw. Di man mo mahutoy og ubo sa adlaw, sa gabi man. So mainom og kanang mga tambala may gala. Kung dili makaya sa tabletas, Neosip, Decolgen, sa pabanama para sa sipon, kinahanglan mo Drixin nasal spray. Kanang Drixin nasal spray, dili nakaabot dito sa imong sinuses. So, muuga lang imong ilong, muuga ang katong play nga gawas dito, ang naog dito sa imong tutunlan, pero di gid niya maigo ang sinuses. So, unahon gid na siya nga pangitag paagi nga mauga ang inyong sinuses. Muna ang tambal. Okay? Vitamin, maski pag isa ka bodega inyong inomon para mawala na inyong ubo, wala effect. Daghan na kay dadato nga drug company ng vitamin C ba. Sa edad nga 69 years old na, ang importante nimo high protein diet. Sa katibukan sa Pilipinas, may gala pila ba ka doktor ng kaingon ng mga unong karne? Ako ra. So, di yun mumutuon ako kay kadaghanan doktor. Ayaw kaon ayaw karne. Sa tinuod ka ng karne, may gala ba? Mauna siya makahatag sa antibodies sa inyong lawas. Nakahimo siya antibodies na maghimo mo chronic sinusitis, nga common kay permi mo magsipon. Mauna siya kinahanglan dili yung vitamin C. Taon. Layo ra kay taon mo sa diagnosis og tambal ba. Ang inyong sakit tuwas Manila, ang inyong tambal tuwas Cotabato. 0910-232-8950. Lalaki, 54-year-old. Gahapon nag-ihi kog dugo nga apul-apul. Last year nag-ihi pod siya og
apul-apul nawala. Then nibalik ron unsa man ni Dok tinuod ba nga naay lalaki dugon in town Santa Cruz Digos. Ang imbento ba mo diagnosis in town doy. Ha? Ang mudugo gani naa gani dugo ang ihi sa lalaki. Tulo ka lugar, tulo ka butang inyong isipon. Number 1, prostate nagdugo. Number 2, na siya infection nga grabe sa pantog. Mao na siya nga pagkamudaghan na ang kagaw sa pantog may gala, gitawag ning UTI, pwede mo magdugo dito sa na-infected sa pantog. Number 3 ba to? Unsa na pakibalo? Ultrasound. Ha? Ultrasound makibalo. Pag di makita sa ultrasound na ay gitawag nga X-ray nga intravenous pyelogram. Unsa man na siya pag injection o tambal diri sa imong bukton, ha? O X-ray. Makita gyud kung asa gikan ang dugo. Sa ultrasound di na niya makita na siya. Sa IBP ra gyud, intravenous pyelogram. Kung gusto niyo makita nga asa dapit ang tumor, awa ko kalimot ko ikaw patay ang tumor. Makita asa ang tumor, asa nagadugo, CT scan. So, may taon tong rason. Nganong wa man gihimo sa pag-ihi niya apul-apul niadtong last year. Nganong wa man gihimo? Gihimo ta to. Naay gitawag og kanang naay gitawag og retrograde pyelogram. Unsa man ang kabawa na siya. Kanang retrograde pyelogram ay gala. Naay tubo nga ingong kadako sa humay. Ingong kadako sa tukog. Isuksok sa kinatawa sa lalaki. Mura na siya og kanang video. Adto sa ibabaw sa hantod maabot sa iyang kidney. Makita gyud asa gikan nga dugo. Pag makita ng dugo nga dako kay ugat ng dugo, operahan. Operasyon. So, siyempre, mukabat yun mong pila kalibo na magkala. Okay, pay taon lang yun. Dili man to siya pwede nga magtagna-tagna ang doktor. Supposed to be, gihimo na siya at the beginning, nga naghimaturya siya, nagdugo iyang ihi. Gihimo na tayo. Hello, good morning, cellphone. Hello, Doc. May buntag. Anong nagpapit? Yung buntag, Doc, ako, si Doktor, yung sakit sa akong balikawang. Tagaan ko niya tambal, Doc, na pribison. Usay mo sakit. Pribison? Usay mo sakit, day. Anong batang nato ba? Hinay ka imong tingog, di ko kasabot. Dali kusog kay imong tingog, kay di ko kasabot. Yung akong batang, Doc, ba? Sakit kaayo. Unya, Kanya, nagpasit ako, Doktor. Iya kung nitagaan ani nga tambal, na pribison. unsa prednison? Prednison. Unsa generic sa ana? Unsa tanawa sa generic sa ana? Hello. Nandito 10 milligram sa maridok, Doc. 10 milligram. Prednisolone. Oo. Oh, steroids na lang. Steroids na lang. Dili na maayo nga yung sugod ka ing ana kay daghan kay ng side effect ka ng tambala. Ayaw na silicoxib lang sa. Pag inom mo silicoxib kung mawala ang sakit diara ka, ayaw pag inom anang steroids, ha? Okay? Okay? Hello. Napagaw ko ni Maygala kay mo po ni. Napag ko anang gitawag nga ko post-coital drip, ha? Na ay play mga musulod sa akong tuton lang. So, mauto. Maputol ko din akong line of thought by gala. Ito na, maunod pa to ang masulti. 0948-667-5869. 52-year-old, lalaki, tagom, tata, unsay buhaton kung punga o huot ang dughan. Lagi na akong gingon. Isa ka, 30 minutos na akong istorya. Kung wala ka naminaw, balik. Ato sa YouTube. Subscribe sa YouTube. Paminaw to. Alangan, ibalik na kung istorya ron. Paminaw balik. 0917. Tanawa sa YouTube. 0910-307-2535. 70 female, kabantian, buhangin. Ang bukton left side, sakit kaayo, kumikirot, umpisa sa paglaba. Ay di, ipahilot. Ipahilot, pain relievers. Ayaw mo huwag kayo mag-isip ng ibang sakit, kundi muscle fatigue lang sa taon. So, never think of serious illnesses nga gikan mo ng trabaho, nagsakit, ay muscle, pain reliever, hilot, mawala na siya. Magbutang og mga haplas. Haplas daw sa
kuan tumoy haplas daw sa tumoy sa itoy. 0910-423-8612. Dok, safe ba ang ukay-ukay ron nga naamay COVID? Ambot lang. Ano ba day? Ang sakit yung makuha niyo sa ukay-ukay, di na magyud COVID lang. Daghan kayo. Sakit, mga syphilis, hepatitis C, hepatitis A. Daghan oy. Daghan yung makuha ng sakit sa ukay-ukay, mga igala. Ayaw mong tuwa na nga wala na siyang daghan kayo. Kay igang gunas bodega. Fungal infection is number 1. 0948-332-2178. As lang do. Ang metimazole, 5 mg o pantoprazole, 40 mg unsay matambalan ani dok in town. Kung wala ka gi-prescribe ani dong, boday, ayaw na lang pangutana kay basig kung sa pa imong inom mo na ayaw pagkuan. Kung gi-prescribe sa imo, sulti ko sa imong sakit para mayon ko nga kana tama na siya. Pero kung ingon ko nga unsay tambalan ura mo gitudloan nako nga mag-pharmacist. Dili na maayo. 0917-127-4944-54-year-old babae. Unsay angay likayan nga stress ang breast cancer patient. Daghan man good mag-ingon nga bawal daw ang stress in town. Wala gyud mo kay balo sa pathophysiology ngano mag breast cancer. Naistorya na ko ana mga 1,000 times. Ang breast cancer mga manang, ang breast cancer number 1 is hereditary. Naay mga parinti ninyo nag-cancer. Bisa kung saan cancer? Cancer sa breast, cancer sa ovary, cancer sa colon, basta kung saan cancer, naanay posibilidad nga mag-breast cancer ka. Number 2, ang pinaka-common nga breast cancer nga cause, kay wala ng anak. Isod no? Ngano man, the moment ka pasagdan nimo ang tutoy nga magdako, magtigulang, wala siya stimulus sa estrogen, maghimo-himo na siya, magbut-but na himog sis. Pag ang katong sis dili siya eksaminon kung cancerous ba siya sa beginning o dili, biopsy, babay. Ang imong kinabuhi, putol gyud. Ayaw gyud mo pag-una-una ana nga ang biopsy boy makapadaghan mahimong cancer. Santa Cruz de Igos, ura mo gikan ba inyong gitusok ang kabaw nga ay mahimo ning kabayo ba kung tusok nimo ang kabaw wala mo kiyawi. Ang breast cancer na niya sa pagsugod dili na ingon niya gibiopsy na himong breast cancer, wala lagi nagitusok nimong kabaw mahimo ning kabayo ba. Mao ni na siyang inyong panghuna-una kay ang biopsy is the only tool gid siya may kailangan kay balo nga cancer ka dili. Pag dili na nimo ipahimo, taas na kayong 5 ka tuig. 2 ka tuig may galang. Wala na. Mga kwada, mo pirma ng wati. So ingani na siya. The moment na naay masuspetsan niyo nga bukol sa inyong tutoy, ipatanaw sa doktor, dili ultrasound, eksaminon ang doktor ang tutoy. Kung naay bukol, dili na kinahanglan ultrasound. Ang ultrasound, ang mammogram, dili makadetermine kung cancer na siya o dili. Biopsy lang yun na kaya may gala. Sa 35 years lang kong surgeon may gala, daghan kay na misled nga pasyente nga sigig ultrasound, sigig sonogram, antod ni abot na og 2 ka tuig cancer di ay. Eh wala man na determine sa ultrasound o mammogram. Hello, good morning, cellphone. Hello, Doc. May butag. Ito bang may buntag, Doc? Kanting prognosis. Oh, Kadaot na ni, Doc? daghan kay maigo ana day, mahumok imong bukog. Manghupong ka, ang imong atay madaot, dili na ka mohimo og dugo, anemic na ka. Ang pinaka-final ana, dialysis ka. Ito ang makukunyag vitamins, Doc. Kaning kuan, Calvin. Tidin? Calvin. Caltrate. Sige, pwede mo na siya. Ilabot na.
Kani isa do. Bali na magbuwan isa ka bulan ang iyang gihatag sa ako ng vitamin. Okay na di, Dok? Why problema na day. Vitamin papagwapa man siguro na. Kani biyaan na mina kung isa ka tambal. Oh, ayo sana, dili sana maayo ang kanay mong inomon. Kaya na akong edad 75. Oh, wala gyud nang dili sa maayo nang. Okay? Okay? Akong da na Dok ba, mukha ko nimo. Kaning nake ko ang prostate, magkakit man iyang pag-ihi. Ay, sabihin na, ultrasound na siya. Ultrasound, examine urinalysis. Ibang ko siya makabarog Dok, kaya na-stroke man eh. Ay, ingmuon yun na siya na. Dili na siya pwede ikuan. Kana, gihimuon yun. Okay? Asa man ang iyang pagkalibang Dok, mo nagigapo ni, ang mga kan, ipikuan ba ang pagkalibang na na-stroke siya? Alam man, apil man lang kinaay sa imong utok. Nawa, naputol. Okay, so, ayaw kayo taas-taasa inyo pangutana may gala kay mga suko ning uban maminaw ba kay gusto mo po sila manawag. So, pangutana ng short, pag human ana ay dugagi kay kanang uban ra ba gyud, ha? Dili naman insaktong buntag ko, dili kadungog sa kong tigog. Okay, 0932-693-9586-72, babae, Katalunan Grande, goiter 2 years, tambal giinom Bombay, 2 ka baso. Unsa man na pag-inom ang Bombay na? Gamay ra, burot, right side, salamat, intaw nang. Kung magsigi kag kaon o inom og Bombay, amo og giunsa nimo ng Bombay, gihimo ba na ng juice, ha? Wala gyud intaw na mapaingon sa imong goiter ba? Kung goiter man gyud galing na, pero 72 years old. Ay masagdi na lang na, di mo na siya kung colloid goiter na, na-biopsy na, kunya dili siya cancerous, ay naglabti. Ay nag-inumig tambal. Wala na kinanglan ng tambal. Sa tinuod, imo lang nang gisamutan imong lawa ba? Imbis isa kay sakit nimo, goiter lang, karon na kay problema sa liver cirrhosis, nasunog na imong atay. Na kay problema sa imong kidney, kay imo magisunog ang imong kidney sa Bombay. Ha? Sa Bombay. Wala pa ko kitag putahe, may galang daghang Bombay ba? Ha? Himuong Dios, intaw gisa kay nagbutbuot istorya ari nang. Ha? Lami kay to kumuton ang naong nagstorya ng tambal ang Bombay sa goiter, intaw kay naapa na siya. Kabalo ba nga ang Bombay may gala is a root crop. Anang root crop gikan sa kanang sa tawag kamote, carrots, tanang root crops will deplete. Bisaya, kuhaon ang imong gikaon nga iodine source food. Kuha. For example, sige kag kaon og carrots. Ang iodine nga nakuha nimo dito sa imong asin, kay na-iodized salt man, iyang suyupon, ibutang sa imong tae, ikalibang nimo. So, wa na kay iodine. So, mag-goiter, yung ka madugayan. Mao ni siya may gala. Kung di mo ka-realize, ana, ang inyong gibuhat, musamot sa number 1 ninyong sakit, goiter. Pero, ibaya ba lang nga ang bukol sa atong liog, di lang kay goiter. Naay gitawag og follicular cancer. Papillary cancer sa thyroid. Muna siya ang goiter na inyong naibawan. Pag cancer na siya ng mudritso dito sa imong utok, in 6 months time, na sa inyong utok, naghimo ng condominium ba? Ang cancer sa thyroid. Pag mato na sa imong utok, kung sa unahon pag-opera, ang utok bago ang goiter. Ang taong Santa Cruz, i-complicate ninyo ang inyong sitwasyon ba? Maulagi na yung mga manang, tibok kalibutan. Kung dili mong ka-realize sa inyong buot-buot o inom tambal, di mo maabot sa inyong gustong edad ng 100 ba? Mahimo na lang sa 60. Sa 35 years na kong surgeon, may gala.
Usay masuko na ko ng mga nga ng buot-buot ng tambal. Nang dili gyud mao gyud siya. Wala ito, akong giingon sa inyo, 1980s, gamay ra kang dialysis ba? Sus, in town, sa isa ka tuig na kung bantay sa clinic, may ganyan makakita kung isa ka book dialysis ba? Karon nga naman karon nga, pila mo kalibo ang dialysis machine sa Davao, di paghapon makaya. Ano sa may rason nga? Tungod kay magbuot-buot, mag-inom og tambal, magbuot-buot, mag-supplement, magbuot-buot, unsay isulti sa kumpare, mo inang himuon. Pastilan. Mao na siya ang sitwasyon may galaw. Napoy tulo ka minuto may galaw. May story ko about sa COVID virus ba. Kamutanan nga makadungog pirmi sa news, nagadaghan ang COVID, nagadaghan ang na-infeksyon, nagadaghan ang puno ng ospital. Ay mong kadlok ana. Kay makita nimo ang pag-change sa coronavirus may gala. Sa una, ma-infected ng usa ka tawo patay. Pag ana madugay og sakit, mabutay sa ICU. Pag ana pila na kalibo ma-infected, gamay ra patay. Sa nagpasabot ana, nagahimo og immune mechanism ang atong lawas. Muna gitawag og crowd antigen formation, antibody formation. Tungod sa kadaghan sa na-infected sa coronavirus, may hala nagahimo tag immunity. Ato siguro kita naglakaw-lakaw sa mall, nasakay sa jeep, na-expose tag naay COVID positive. Imbis nga mo himo siya sakit sa imong lawas, naghimo siya antibodies. Murag gyapon gibakunahan ta sa jeep. So, ayon ang kubalaka na. Kung gusto mo, magmaskara, siyempre. Maskara, tabon o ulo, mag-coat, para di matakdan niya kadi mga gamitay, labay, o kadi ba, palabhan, before mo mag-hag-hag sa inyong mga kauban sa balay. So, ayun naman kubalaka, paingon na ang coronavirus dito sa common colds. Kasabot man siguro ng common colds. Kanagong sipunon mo, ubusipon, flu, dito na paingon ang coronavirus. Ayaw na kayo mo kapanik ba? Daghan na kayo kumaingon nga do. Mutana, do kasi may vitamin nga panglaban sa corona, wala. Unsay tambal atong inuman para against sa corona, wala. Unsay dahon-dahon among himuon among kuan para paglaban sa coronavirus, wala. Ayaw magtuo-tuo gyud kay madugayan ana daghan na kaayo madialysis ba. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.